Hello mga kapamalandong, kumusta? O welcome sa atong pamalandong karon. Nining panahon sa kampanya, no, kung atong lilion ang ato ang mga social media account, nagbaha diha ang nagkalain-lain nga propaganda sa nagkalain-lain politiko. Og imuhang pakita usab ang makalilisa nga suporta sa matag supporters, no, sa pikas panig ang uban pagani mga igsoon, no, magnilabaya nag mga masakit ug mahait nga pulong, ug makita nimo ang dili tiaw nga pagsuporta uban sa emosyon, uban sa ilahang pagpangusog ng ilang kandidato mas maayo kaysa ubang kandidato. So sa laktod nga pakasulti igsoon higala nga kitang mga Pilipino atong gipakita kung unsa ta makigbisog sa mga tao nga atong gisuportahan ug sa mga kana bang huna-huna or kanang opinyon or usa ka butang nga ato ang gipakigbisugan. Ako ning gipaambit igsuon kapamalandong tungod kay ang ato ang verse nga atong pamalandungan karon atong gikutlo diha sa sulat ni San Marcos, sa ibang ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 8 bersikulo 38. Nag-ingon din hi igsuon, busa kun ako ug ang akong pagtulun-an ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan og makasasala nga kaliwatan. Ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inig abot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel nga balaan. Maigsoon, gipakita nato ang atong bakigbisog sa mga butang nga atong gibarugan ning panahon sa kampanya. Pero ang pangutana, giunsa sab nato pagpakita, pagsuporta ug pagpakigbisog sa mga pagtulun-an ni Kristo niining kalibutana. Dili ba kaha nga maayo lang ta makigbisog sa mga butang nga iya sa kalibutan, apan umusta man ang mga butang nga espirituhanon. Ato bang gipakigbisugan ang pagtulun-an ni Kristo diri sa kalibutan batok sa mga tao nga may buay-biay, may bugal-bugal ug miyaga-yaga ni maong pagtulun-an? Giunsa nimo pagpakita nga ikaw usa ka tinuod nga sumusunod o tinun-an ni Kristo? Giunsa nimo pagdipinsa ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Giunsa nimo pagpuyo ang mga butang nga gitudlo ni Kristo nga kanato? Maigsoon, para nako, dako kayong nga butang nga angay natong pamalandungan. Wala man ko nag-ingon nga pareho sa uban nga mabasa nato sa social media nga makig-away ngadto sa ubang supporters para mapakita lang iyang suporta. Ang akong pasabot igsoon nga unta sa mga higayon nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga diin ato untang mabarugan kung unsa ang sakto. Ato untang mabarugan kung unsa ang dapat buhaton isip sumusulod ni Kristo. Dili unta ta motalaw. Dili unta ta mahadlok. Dili unta ta maulaw. Kundili mubarug unta ta diha sa kamatuoran. Mubarug unta ta kung unsa man ang tinuod. Kay kung diha sa tinuod, sa tinud-uray o unsa ang sakto, igsuon ka pamalandong, I'm sure ang Ginoo nag-uban o nagpanalipod diha kanimo. By the way, kini si Brother Alex Lim. Salamat kayo sa pagsunod sa ato ang pamalandong karon. O hinaut unta igsuon ka pamalandong sa sunod nato nga video, mag-uban-uban na sabta. God bless you, brothers and sisters in Christ.